Doon ay daghang matang sa kasayuran. Doon ay kasayurang pinadailang, dali kay mahibawan. Doon ay si kasayurang kitaguan, hilumluman, angayang kuykuyon sa katawhan. Mauna ni ang Kasayurang Kinuykoyan. Usa ka higante nga kompanya, bag-o lang nisod ining negosyoha. Nakapalit sila og barko de pasahero dinhi sa tuwa. Isuwayan nila kung kamao ba. Sus, human ko no sa operasyon nila sud lang sa pila ka buwan. Napandaan nila ni sulbong man pag-ayo ang ilang kinitaan. So nadasig sila nga ila pag yung palapdan ang ilang interes sa pag pamasahero diha sa kadagatan. Kining maong kompanya, daghan na kini mga negosyo nila, hapit tanan nga sektor sa mga industriya, giapilan nila tungod sa kadaghan nila og kwarta. Di lang ta magisgot sa ilang mga negosyo kay makaila na mo, pero hilabihan kagamhanan ining maong grupo. Ang bisan unsang apilan nila nga negosyo, matayog ug sa di madugay makontrolado. Sila na may mahawd tungod sa dako sa ilang pundo. Usa sa nakapakumbinser nila sa feasibility, sa viability ining negosyoha na mga barko de pasahero duna di ay dako kay pangkwarta tungod sa usa sa mga shipping companies nga napalit nila. Kay karon gud, kasagaran sa labing dagko nga mga kompanya sa barko, wa na mamasahero. I-concentrate na lang sila sa kargo. Ang ilang hakuton, mauna lang ang mga kargamento. Kay hasulan sila sa mga pasahero, daghan kay mga demanda, daghan kay silang empleyada o empleyado, unya magsige og reklamo kundi matagbaw sa ilang serbisyo. May kuno ning kargamento kay dili makatingog, dili makasumbong sa publiko. Unsay nahitabo sa biyahe sa barko. So mao ni nga kasagaran sa mga karaan na mga shipping companies dinhi sa Subo, niundang na sa pagpamasahero. Ang Sulpicio Lines, wa na mamasahero, pulos na lang na mga kargamento. So, gipakaingon nila kung tingali wa na merkado sa pasahero sa barko, kay barato naman ka-implite sa mga aeroplano. Labi na kini mga Cebu Pacific, Philippine Airlines, Air Asia, doon na sila mga promo, usay tag-piso na lang ng plitihan, ubos na kaayo, so kinsa pa may mahibilin nga manakay sa mga barko. Pero nahibaw-an ining maong kompanya, ang mga pasaheros barko perti pa man nidaghana. So ilang gipang-interview ang mga pasaheros barko, nganong magbarko pa man sila? Na mas paspas man ang Cebu Pacific, Philippine Airlines, muda nila sa Metro Manila o muda nila sa mga destinasyon sa ubang mga probinsya. Nakugang kuno sila sa tubag sa mga pasahero, di kuno sila ganahan mo sa kayo aeroplano. Hadlok kuno kay sila mo sa kayo aeroplano. May pa kuno bisag langay, ari sila sa barko, at least makakita sila sa dagat, makakita sila kung dunay bolilyaso. Mangaji pa sila ngadto sa Ginoo. So, dunay mga pasahero nga hangtod karon mahadlok pa na kay og aeroplano. Dili tungod kay ignorante sila, kundi dili tungod kay mao na pagtuo nila nga mas luwas ang barko kaysa aeroplano nga way siguro mohagsa ba. Sus, sa kadaghan pa sa mga pasahero na hangtod karon mosakay pa og mga barko, nakit-an ining kompanya nga dako na kaayo, mosamot pagyud kadako ang ilang ginansya, mapalambo pagyud nila kung ilang palapdan ang passenger vessels nila. Tanawan, mao ni ang kwitada. Ang pliti ko noron sa barko sa pasahero, sa usa ka pasahero, barko Sugbo, Manila. One way ra ni ha, 2,000 pesos ang plitihan nila. Ikwenta sa kompanya pila ilang gasto. Gi-breakdown nila pasahero sa pag-ferry sa pasahero, pagkaon sa pasahero, kamarote sa pasahero, kay 24 hours man tayo ang biyahe sa barko. Mugasto lang sila og 200 pesos kada pasahero. Pero makapahamtang sila og plite nga 2,000. So 1,800 pesos ang ilang ginansya kada pasahero. Dili dautan para sa ilang negosyo. Moto nga nangita pa sila sa uban pang mga barko. Ilas ang gipamalit, gihimong sakop sa ilang grupo. Mao gihapon ang ilang bantayan, ang ilang kita hilabihan kadaghan. So karon kana ko nung gagmay kay mga barko sa ubang mga lalawigan, kini ng kompanya ha mao'y nanag-iya anang mga barkuha. Sila na'y nagpahimos sa dako kay ginansya. Sila na nangulikta sa mas daghan kaing kwarta. Murang milking cow ang mga passenger vessels din sa tuwa.
Bad news ni para sa gagmay nga mga players sa industriya. Karon nga nakaamgo na kining higante nga kompanya, madako day kayo ang makuha nilang ginansya, kakuyaw kung dominado na sab nila ang industriya, kining gagmay nga mga shipping companies madisgrasya, mga wani kung musawm og plitihan kining kompanyaha kay dako kay ning puntil nila hangtod nga mosurrender ang mga kompetensya og sila na mo'y magdominar sa industriya. Kitang mga pasahero mauna sa unyay magmagulanon kung kini na sa kompanya ang magkontrolar hasta sa sea transportation. Wa na niya tay kapilian. Bisag pila pa nila kapilo-piloon ang plitihan kay wa naman tayo laing kasakyan kung sila naman nag-iya sa tanang mga barko ni pasahero sa atong kadagatan.